Hi, good morning mga guys. Mga pita ninyo. Welcome to my vlogs. Ang suportahan ko ninyo guys. Mga pita ninyo mga kababayan ko. Kapoy kayo guys. Kapoy kayo madam. Biskan pag ikatawa ng masok-sok dito kakapoy. Ay. Grabe ka kapoy, oy. Inig ko ano dinig ka. Inig ka unsa ninig kahapon. Aspit na akong mga baga. Mariw na mas mga di ba bawon dawan, mariw na mas tipo. Suportayan na ubag sa vlogs ko. Sa mga Mandaya lang to, ha. Sa mga Bisaya, maayong buntag sa tanan. Welcome to my vlogs. O sa English, good afternoon, good morning. Udto naman good day, good morning sa tanan. Oh, naaday gyapon Bisaya, walay Bisaya yung tato. Walay Bisaya ay magkuan lang tani sana siya mag-challenge. Grabing sapot na ako gahapon guys. Uy, grabe jud. Lapas akong height, akong sapot. Mga kita ninyo guys. Pili kompleto akong adlaw gulay kape guys. Mura ning kuan. Mura ning nakapataas na ko ay. Nakapataas pong kinabuhi day kape. Nya itong pajud kayo. Pure good. Pure Mandaya good ni. Guys, di ko magsilbi gula ko kape kay magsakit kaya akong ulo. Magka na maghimo gud ko kuan pizza kana ilang mga patayan. Nagit ko kape sa kilid na ang baso tapat. So kung dili lang busy, guro ko pas lang natural lang akong trabaho dili grabe kay busy na ako sa Ramadan guys. Muna ugod ko alas 9:30. Yung magsugod ka na, maglingkod pa man ko diri ang may isa ka oras, medya oras, depende sa ako ang gana yung sugod trabaho. Kaya tulog mo po sila tanan niya. Hantod na gitaw na magkuan. Makalingkod ko kuan kana alas 7 o alas 6:30 ka na mga on sila to kamadalikit pod ko kaon mga pipod ko. Kaya para na ako'y hugutan pang hugas o plato. Kanya matulog ko gabi guys kay kuan na taas na kayo sayo na kain ng kuan sayo na kain na alas 3 alas 4 mga dyan na muna sayo na pa alas 3 sa kadlaw. Kaya mga on pa man sila mga 2 to 30 niya. Ikuson paraghan kaayo. Kaya may lang tayo sa lakalamisa niya. Kaya kanibay ilang mga utok po diriyan ay mga design. Kaya mga on na sila. Putor mo na sila ng panihapon. Di sa lamisa nga dako sa taas. Mga on na sila kanang ilang kanon ini kakadlaw. Na ako na nga lamisa nga gamay manggiling ko. Hasol kayo. Sa taas sila tanan mga on. Kana tanan akong giluto. Sa taas na ako sa taon. Ay, shout out sa akong mga pamilya tira. De Benagracia family, Baoy family. Sa akong mga kaigagawan. Shout out tanan. Kita-kits na lang tasunod. Unta sunod na ako vlogs. Apil na mo. Kaya masuri ko sa inyo. So, shout out day sa mga Tano family. Hi. Shout out day sa akong ex. Nagjinsan. Shout out day mo dira. Sibat na siya. Mangita na daw siya gasawa. Nagpajinsan bitaw siya kaya mangita siya trabaho. Shout out sa kong mga anak.
mag-update ko sa kuan day atong sa ni itong tabi na mo itong sa kuan ba itong sa ito nagkuan siya di ba nakabanggit ko dito nga kanang madto nagkuan siya nga patuon ko niya kung kanang pangtanadan mo igsuon nga pulis ko pilay kuan pilay ticket niya or need ba siya kanang magkunog kanang visa ba nga kanang tourist visa lang nanay mo ta sa taas nanay ng hot seat sa iyo gusto siya nga magkuyog ko kay akong plano set na ako nga tuig mo uli maupod siya mo uli kay gusto niya kung wala na ko dre wala na po siya tingawan daw siya ambot lang wala pa sure unta makaadto ko dito maka-vlogs ko sa ilang lugar pero kung kaya lagi pero ingon niya kay ko naman daw 1,500 daw ang ticket pero kung sana pagyapon ko sa mga amo diri ako mag-need ko visa kay kung makaadto ako na yung akong amo nga niguli connecting na ako ay ko na akong flight diretso Kenya to Pinas kaya gusto ko mato silang lugar gusto ko mag-vlogs dito tana lang po kung kuan kung pwede kuan lang good mga 1 week no okay naman guro na siya sige na mga pinatanan niya guys sa mga hilig ug kapilya mga pitanan niyo dili man gud ko straight maka-video guys uy kay kana na time ba nga kapoy na jud kayo pwede gud ko magsige video kay kanang ako ra diri pero usahay man no nangalubag naman akong bra guys pag dumalit-dalit usahay man no kanang sa mag-video ko malit ko og time niya kanang kuno lang na ako kanang video ko kanang tanaw paminaw na ako sayo ko makanaw pwede man pud ko magpatakag video sa taas kay ako guys forget open ko nila diri sa tanan ako pod morning kuan ba ako morning sana shower ako morning adjust ba wala ko nagsalig na open ko diri tanan open magud ko tanan pero ang ilaha lang makipicture man sila sa ko pero ang ilaha dili daw post kay bawal man na sila no mag-video sila pero mingon sila nga dili post na diri sa balay open mo ko sa balay tanan dalag cellphone open ko man mag-video pero forget nga katabang lang ta maulaw niya puhuan unta maka-vlogs ko kanang kuan ba makapatuyang gud ko kay maulaw kaya pod ko bisang gani ka nang open ko na sa cellphone makitaan ko diri sa langisa nga ano ko trabaho nga mag cellphone ako maganaw sa patyon mana gud na usahay sa madam na ano man na wala gyapon ko oy kana ambot mo bitaw ng usahay mo bitaw ng uban dili man sa tanan sa uban na pero kabalo man gud ko nga kalipay gid natong mga cellphone mga OFW dili po dingon nga sobra pero mag-timing lang pagtaka kani baya ilang mga auto pod no karon maayo baya tinod diri maayo ay karon maayo pagkaon niya tukaran na itaig pang lukulo ako pasagdahan man ako no pero nabayay na time na gitong time do nag-away gid nakig-away jud ko kay katong time nga naghinlo man ko sa iyang kwarto kan ingon siya sa kuha nga siya nga Ramlin man tawag sa Ramlin kana hinlo gud akong kwarto kanya akong friend na pa siya from London ko complete tas kay ako anad naman jud ko nga kanang mo pahinlo sila mo tanan kung sa oras kay kana bitaw mo pahinlo sila sa libero mo tanan kung sa oras sa imong friend kay bahinon man ako kung oras no kay lamis kani bayang kusina diri sa ang lamisa diri sa kusina bali na mahinunta ko istorya na kusina sa lamisa naman ang lamisa ba diri sa kusina o kan kusina mo ba ni pinaka gubot kay ba kanang pinakahugaw ba nga kanang parts imong hinloan nga di gud mawad ag hugason di mawad ag hipuson nga ba mautan na jud ko hiningan siya sa ko nga
Alas 7:30 daw, nana daw diri. Ay ko diri nasa balay na alas 7:30 siya. O, pagkataod-taod, gingnan ko niya nga. Alas 6 na siya. Nakatak-an na daw ang kape. Kaya para ini, alas 7:30 igo na kay. Ako medyo oras, manggid na ako ng kape nila. Ikuan ba kay? Sila pa na yun, medyo oras. Pero pwede daw nang tadalion. Nagsugod na akong hindo, alas 5. Kaya dili naman hugaw no, kay kadadlaw man ako ginasudlan ilahang kuan. Kadadlaw man ako na ginasudlan ilahang kuan. Pero sa isa ka semana, kaya sarap ko mag-map. Sulong na ako ng mga kalatod. Kadto nga time, vacuum na lay kulang. Ang vacuum ato to, ang vacuum ato nga time nasa akong kwarto. Kaya ang vacuum pod ko sa akong kwarto, kaya tagsarap pod akong kwarto, tinuig pod masudlan. Wala, nasuko man na siya. Nasuko man na siya. Nga nasa taas. Magulang na siya. Muna siya kung employer. Magulang na. Ang mamagsulo sa akong maghod. Suko man na siya dito sa taas. Nagkanya. Kato nga time po, gidugo ko ba? Gidugo ko niya. Naabaya ko. Ayaw di pa wala natanggal no. Kay kuan man lang ayaw di tanggal on 12 years. 12 years na niya. Pag 12 years, pag niya, karon man unta dapat ang 12 kasi JJ karon man 12 niya. Wala man ko dito. Niya nagkuan ko diri nga magpatanggal, lahi man sila diri nga mo kanang motanggal kay ingon man sila operahan daw ko. Mo tong wala ko nagpakuan diri ako man jud patanggal no kay na dili man siya. Naaman siya time ba nga kanang magkuan gud siya na magpuris sa ako baga sa mangal sa kubukat limang gud kanang tag 17 good na kag container nga galon mineral akong dalon sa taas niya tag pulo ka karton na mineral gagmay. So kana siya wala siya kabalo kung sa family planning nga nasa kuha. Katong isa may nakabalo ang hud niya. Wala nasuko na siya ingnan mo ko niya nga sa kana to sa taas tulog na pa siya kay makuha og katabang ana pa siya. Ko daw siya katabang extra katabang mo bayad sa 500 niya ako gid siyang gihilakan gid na ako siya sa tubangan guys. Kanang iyang manghod di ba na mo tubag siya kay magulang man siya badalagang guwang di ba mo tubag siya nagilak gid ko yung dinan ning kula ko kabalo kung ingnan gidugo kuron ba kung ginan na ako'y pin nga gibati na pa siya ako'y labot ako siya ako ngino makakailabot ako yung giingnan yang manghod tubagan ay mo magulang ako ngina kung unsay nasa ko bawa siya kasabot ug unsa na mo to na isa ra ka istoryahan ko diha magulang na mauna daw lagi na daw ko ayudi kung isaka lang kong taas kadali bisag nabalilagi ako mga English guys mura na kon ba murag ka nang gikakahagman ko English yung English naman ko marabik naman ay kahit sabi mo to ang ginan ako siya nga kadali lang man ko kung ginan 5 minutes lang man kay nagitungtong na ko akong batang sa kong gingnan mo ko niya gingnan nga sa ingon niya sa tupag na sa ko sa akong experience wa ko labot gingnan ko niya akong gingnan ko wala pod ko labot kung kay labot akong gingnan ayaw ko gilabti kung na ako ayaw sa ko ilabti kung nagrelax lang ko niya na akong gikan kay kadto nga tay alas 7 mata na ko na gikan 7 sa buntag akong gingnan nagnahon ako nagtindog na ko akong gingnan hantod naghapon akong gingnan nya karon matinana akong gingnan ana man siya tubag sa ko nya pa siya na siya natulog dito ana pa siya kay naman day kay gibati ana pa siya tulog dito ka naman day kay gibati ana siya ayun siya nga magkuha og extra katabang na siya magbayad ko 500 ako agid siyang gikano gipasuyod gid na ako siya ginang ako guwaw ha udto siyang gingnan ako diri akong gingnan nga mag 4 years na wala gani mo nag-interest bisag piso akong gingnan unya karon isa ka gabi kung ginan may isa ka gabi ilang akong gingnan oras ra mo bayad mo 500 akong gingnan problema akong gingnan kuha gingnan kung maangayan ninyo inyong gikuha akong gingnan kung maayo na inyo ang gikuha akong gingnan palitik ko ninyong ticket dayon akong gingnan pero bago mo palit og ticket akong gingnan ihatag sa ninyo akong plane ticket nga duha ka tuig nga duha ka kontrata nga mahuman gingnan gid nako siya ito 2020 akong gingnan tong 2020 akong gingnan kuhaon gid nako ang plane ticket akong gingnan ug akong 2 months vacation pay kay naagid na sa kontrata ko siya gingnan ang hilom silang duha ang isa wala hilom man isa dili mo na siya ang isa ra man jud may pinakabuutan jud kayo as in wala jud kay madungog sa ira ko na siya kasapot no
maglingkod lang din na siya, mag-cellphone, tulog, mo din na yan. Kung dili pala mo na, huwag mo na, kung naamugid ka na siya, kanasa kong employer, ay, lugar ako nangawa diri. Nakuha siyang ginanin ko nga. O grabe na kay ka, maka-istorya about sa trabaho akong giingnan, pamaulan akong giingnan ko nga na, gani kay pamation gani, naglingkod ra ka ng bangko, maghigda, lingkod, akong ginan, ako pa ka, ginan nga dako pa naman lawas kay sa ko, grabe gid panuwayan kay ko ato sa kasimana gud niya ato lay tingog nanhigot to yung magulang diri apod niya maldita, nanhigot diri kay giusay mi niya, akong ginan ko may problema sa ko, akong ginan kung basta kay makapagawas na ko sa akong gibate akong ganyan, wala ang problema sa ko, pero na ako makalimtan guys, oy kanang ihang ka kon ba nga dawat manggod ko istoryahan ko, pero kadto nga time ba lain gid akong pamati ato guys, murag gyud mahagbong akong bisong tinuod lang nya sakit na kayo ilakaw-lakaw ba, sakit na ilakaw-lakaw mo to ning saka ko sa taas, akong gihilot ako ng puspon, nagtuwad ko ba, gituwad na ako ang batam karon ako man silang gikuan, ako silang giingnan, butan naman sila sa pagmuli mo daw ko dili pa mo kamuli akong giingnan ko basayo lang yung kalimti akong giingnan, magduhan na ka kontrata ko ang nahuman dahil sa inyo, akong ginan ko ang plane ticket ko, bahala na ng vacation pigili nyo ihatag ang plane ticket lang dito akong kunin ko kay kung naman bago mo ning kuhag katabang akong ginan nakabalo mo Ramot lang. Ako, di na ako mag-asa ihatag man na nila sa ako. Kaya nga ako alam, sulduhan lang ko. Taro, okay naman. Wala na ka problema. Mahuman lang ang kontrata ng tumboy. Mahuman lang kontrata na ni Kuan. Nindalian. Uli man may. Mura na akong gulat kaya dili na ako biyan. Pero dili na ako biyaan kay Looy po. Mabalik nga na isang agency. Mabalik nga na isang agency ng May siguro or June. Okay. Kuan oy ka na vegetarian ka iyang amo. Walay kaon. Naikaon pero mga vegetable lang ba, mga gulay. Kadalasan lang pan. Inana mo gito kinanandan niyang amo diri sa una. Wala man gud na siya diri kay nagbulag, nag-divorce man gud sila sa igsoon sa kong amo. Sige na mga guys, magbabay na ko. Mag-update lang ko mga guys ko. Makalugar-lugar na ko. Kung hanggang tanaw ko sa akong video guys, nga wala pa kakapalo. Follow, like, and share guys. Subscribe my YouTube channel. Parehas na gyapon na akong YouTube. Ora gyapon na akong channel guys. Tata ko page o tata ko sa YouTube lang gyapon. Salamat guys. Thank you for watching. Bye bye. Keep safe all and God bless you.